What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. O batas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago nilang tughan mong malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagmawa ko. Lipay ako. Kasilag style. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita. Laki pag imo kanino. Lisod nagpapalik ko ng baha. Maygon sa bukid. What's the style? Mga suhilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapihan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong palud. Dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Limuel, inaingon. Bisag unsaon nimo pagam sa usa ka bitin. Dili ug dili kini mo ila kinsay iyang pakon. Mo kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong. Umahikalit. Ni Aminoy nang kay mamay ko ni Ophelia. Kamusta saktong edad ni Ophelia Limbral? Dili kami mo balibat kung magpakasal na mong duwa. Ay, salamat kayo, Noy, nang. Unsay ngoy, papa na, pagpapa na nako kanahan. Si Lemoy man ang maguwang. Siya o si Ophelia lang una ang kaslong karong tuig ka, Stephanie. Magpakasal di ka, Kuya Lem? Dugay namin nagsabot ni Ophelia, Steph. Oh, okay ra. Kamuli una ni Ophelia. Next year na lang po yung pakasal ni Dondon. Ay sus! Tuuman mo ng sukob. Karaang kansyon na. Diba? Ay, Norbert. Huwag ba'y mawa na mo kung tuwa niya ng kinaraan? Ay, gawas pasad. Huwag mi blima. Kay ni okay naman po si Stephanie nga akong manghod nga muuna kong pakasal kay nila ni Dundon. Jay, goodbye na sa ini, bay. Di na ta maka, yan ni mo, yan doon ni mo. O di ta makalag-lag po. Kay minyo naman ka. Oh? May asawa na mo mapugong ni mo. Sa'yo ka ba eh? Tuloy ang ligayan, unsawang ka.
Ofelia, Kuya Lem. Kapalagi siya mamaptuis. Sama say dalian ko. Kuya, mas lindot nga may anak naman ni Ofelia. Aron malipay si Papa ni Casio nga makakita sa iyang apo. Halaya, basig maunahan mo na mo ni Dondon. Bisag wa pa mo makasali Dondon. Nag-una-una day mo. Ay, giupo ka nagbuho ni Dondon, Kuya Lem. Ay. Unsa? Next year naman po ang among kasal, di ba, Kuya? Sir, tuwa mo lagi ni ka-decoration. Ang usa para sa iyong kasal ni Dondon. Ang usa na ay nakaputang blue o pink na mga balloons. Kuya Lem, double celebration ni. Gidungan na lang namo ni Dondon ang gender reveal sa mamahingo na mong baby. Unsa? Magdote ka, sir? Yes, Kuya Lemuel. Mag-gender reveal me after sa program sa among wedding day. Also, feeling niya may umaabot na mong anak. Oh, happy. Okay, feeling. Ay, ambot ni Slambal. Ay, magkahatag baka ni anak nga ko. Okay. Dali na kayong rumi mo. Ano ka man? Kung hindi siya makahatag, ako ihatag ni mo kanak. Unsa ka dyan dun? Ay, di na kinanglan ng mapacheck up ng duha, Ophelia. Papalang dito hatagig sa Ginoo og anak. Nakauna-una mag-anak. Nasuyo lang ko nila ni Stephanie og Dondon. Una tang gikasal kay nila pero si Steph umanakay na. Sa mga kawi. Ayaw kasuya nila good. Muabot na lagi ng adlaw nga mamabtos ka. Magpaabot ng sasakting si kayon. Hatagan na lagi tag-anak sa Ginoo. Kalig na taniya good. O kung dili tahatagan ha? Think positive lang kita, Ophelia. Kung dili kita hatagag anak. Unsa may atong buhaton? O kung kanahangyo kang magkaanak, managop ka. No! Dili ko masugot, Limbal. Dili! Umiyak mo lagi. Dodon? Dodon na nagkaroon ka lang. Wadi ni sila si Papa karon na si Limbal. Kaya nagbati na si Stephanie o gida nila sa ospital. Oh, mo ba? Kung kayo dawat the tips o tawag ba? Nagdali-dali naman gusto sila. Mo ba? Oh, okay. Kita rin di ni Aros ba, Ophelia? O, kay tuwa man sila sa ospital. O, hoy! Don, kakos magot ko ni mo. May mababuhi iko. Ophelia. Uli kayon. Ako'y muhatang ni mo kanak. Muhatang ka kini. Samtang wa ang duha ni Nini. Sabay, kita ang duha. Don, Mag-promas na. Don, ayaw. Don, Tawasing dito. Don. Dali. Madutas ko na. Dali. Sakit na ginawabagtingan ko yung Lemuel. Papalikasyo. Agay. O man maabot ang doktor nga. Paanak ni mo, Steph. Agay. Sa atong pagdalit-dali noon, dalindan ako ang cellphone. Basta po na ako ah.
Matawag unta natas dundun. Basig naulit na siya sa bay. Pahibuon to ni Ophelia. May unta. Pwede mo ba siya sa express? Sorry kayo, nakautot ko ulit. Salit kayo, kayo ah. Grabe, pwede po sa kayo lang. Pawid ako magto sa kanon na Esteban eh. Di ba, Tiyoy? Ang laman, sa UOT, sa UO. Sa UO? Sa UOT? Sa UO? Sa UO? Lighting. Lighting na. Sa uulitin. Basta kabuhan ka sa Manila, Limuel? Oo, Ophelia. For promotioning ako Oh, sige. Good luck, Limuel. Good luck to us, Tonton. Dandan, nganong siya kagikan sa kwarto nilang Ophelia o Kuya Limuel? Oh, teka na eh. Mas maayo ka mahibaw ini si Kuya Limuel. Anak, Stefan. Ako rin musulti ni kuya ni mo nini. Diba si magpatay ang imong bana o ang imong maguwang. Ako rin bahala nini, Stefan. Ang bitin. Bisag kung saon mo sa paglaog. Mupaak yun gini. Huwag mo na kamong duha ni Don Ophelia. I'm sorry, Liz. Hindi ko makadawag, sorry, Ophelia. Mga bitin mo! Pati ka ba nini? Ibuha to eh. Sa akong mga anak. Dundun, Ophelia.
Napadaman mo sa yawa. Siluami nyo, siluami. Dili! Banglayat mo din eh! Pagdungan mo ambak sa impyerno! Lahat mo! Sampai lang kapubong pag-utang ko ang galingon! Biya mo karon dayon, Ophelia! Doon! Dili lalim ang doon ko, Ophelia. Mga bitin sila. Wa magunahuna unsa kangitan ang ilang ibuhat. Nagpaila lang yun kung unsa silang klasiya sa pag-asawa o mga malita sila. Ipatik sila ang kalami. Mga mga kasama ang kaagi ni Limuel, hindi tulumanon. What's the style? Ibati o kalami style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Cecil de Jesus Cabrera. Dalit sa RM and Drama.